For today's video mga kabanti no, mao ni among lakaw mga kabanti na kung maantos man gani ang kagutom, unsa pa kaha ang kabusog mga kabanti. So kining atong video ron mga kabanti no, naa detas fiestas barangay Lipata mga kabanti kay naa lagi tay imbitasyon dire. Unya kay lisod pud balibaran ning fiesta mga kabanti kay lagi makasibsib na tas pamahaw paniud to unya dala pa ni hapon pa mga kabanti. So karon mga kabanti no, naabot na dayta sa binyo na to mga kabanti na timing ra pud nga naluto na ang sinugba ug medyo nabugnaw na kining nilatanan mga kabanti no. So samtang plastar pa sa kumakauban ang pagkaon aw lagi kay mihapdos man ning atong tiyan mga kabante aw ato sa ning gikuhaan ning ilang saging mga kabante nga naara silang pultahan ni butang aron matambalan ning kahapdos sa atong tiyan unya kay na plastar naman lagi ang lamisa mga kabante. Before day mi nangaon mga kabante no, gikantahan di ay tag happy birthday mga kabante kay birthday man pud lagi nato karong adlaw mga kabante. Nganong maghanda pa man ta nga naa may dakong kumbira dire. Happy birthday! Happy birthday, Benjo! Salamat kayo. So karon mga kabanti no, aw paingon na pud mis among ikaduhang balay nga pamistahan mga kabante. Aw bisag unsa pa ni kalayo mga kabante aw baktason gyud ni nato mga kabante no. Ambot pa pud ning piyesta mga kabante nga lami man gyud ning kaon basta piyesta na mga kabante. Unya mga kabante pag abot na mo sa binyo mga kabante away lang andangan diretso dayos lami sa mga kabante. Timing pod sa binaktasay medyo nagutom-gutom aw napadako ang atong kaon aning balaya mga kabante. Unya kay napalingi ta nilang tighugas mga kabante kay gwapa man kayo nilang tighugas mga kabante no. Unya karon mga kabante kay nabusog naman lagi ta nagibalibara na lang ni natong ikatulong balay mga kabante kay murag di na gyud madaas sa to ang tiyan mga kabante. Among giingnan ng tagbalay nga posta na lang ng among kanon diya kay adto na lang na namo ipanihapon sa among balay. So mao day ni among laag mga kabante no nga grabe gyud ka enjoy mga kabante ug usa gyud mi ka team nga taga barangay Bunbunon. So see you next vlog mga kabante.